Sa mga umaabot nga buwan, hingpit na gyud nga mahipos ang naglikos nga mga wirings o mga spaghetti wires nga nagbitay sa mga poste nga anaa sa kadalanan sa dakbayan sa Cebu. Kinisubay sa City Ordinance 2570 nga tuyong ipabutang underground ang tanang electrical power lines, cable ug telecommunication lines sa Cebu City. Ug alang sa katumanan niini, hingpit na nga gipahigayon ang groundbreaking sa maong proyekto karong adlawa Marso 3. Saysay sa kompanya nga mangu sa underground cabling project nga una nilang trabahoon ang mga wirings palibot sa Cebu City Hall ug Basilica Minore del Santo Niño ug ingon man sa South Road Properties kun SRP. And initially, we'll be drilling around 1 kilometer dito, Burgos, Briones, and Hacosalem. Yun lang, up to the corner of Osmeña as a pilot area. Then we'll be drilling also around 5.8 kilometers sa SRP, mainly on the coastal road, Perico, and Bistil. We'll try our best na ma-deliver by end of April the infrastructure and slowly makapagbaba na rin si Telco. Telco cannot do it one time, definitely, because apektado kayo. Maraming mawawalan ng signal. So we need to do it slowly. Dugang sab ni Bongon nga aron di maapektuhan ang dagan sa trapiko, plano nilang trabahoon kini sa gabii. Kiklaro ni Cebu City Mayor Raymond Garcia nga walay gasto ang kagamhanan alang sa maong proyekto. Kanisha, what you see here is free of charge, no expense to the city government. This is really just a joint effort between all of these telecommunication companies that you're seeing. Dugang sab ni City Councilor Jerry Guardo kinsa nangamahan sa maong ordinansa nga kun magmalampuson ang pilot testing, ipatuman na ang underground cabling sa tibok syudad. Considering that this is a proof of concept, no, for the public to appreciate, and kung nindot ang appreciation sa public, ang iyang acceptability, that will be the time that we will formalize the agreement with the city government, then how they can expand. No? Amo asang gusto sa council, sa Cebu City government is to cover the whole major streets of Cebu City, and that's roughly around mga 51 kilometers. So, but the next phase would be ang BRT nga alignment. May mga those are along Jones Avenue in Bacalso and then Escario area. Gani sa tong pakighinabi sa mga residente sa Cebu City, positibo ang ilang reaksyon mahitungod sa bag-ong proyekto. Gwapo po na kaya para delikado ang mga tao sa makurintihan. Gwapo na sa safety. Safety na siya. Gwapo na. Basta gwapo na gastos sana. Kira para limpyo tanan ang iyang mga kuan ba, dili siya kanang samok gani. Mas nindot siya nga project nga inana kay nasa murag mo gawas ba. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV Cebu.